Diversin lang mo. Ano ka baklang dili? Ang susutan yung karong hindi ka nagkakaon ka? Tinut? Bike na. Sa karas ito. Ayan ang nakangawag. Wala kayo sila dito. 27.57 tanan. Lo. Nakay 7. Balik ko na lang ang city. Sara. Napakadyan eh. 150 ni. 150. Kami din. Okay na ka na. Kirel? Hello? Ako rin tumutang ako. Okay, go, mami, go. Ako ko'y kwarta din. Kira, mami, go. Na, may listahan. Na, may listahan di Ate Lord. Makalit pa ko niya. Pwede makalista ko? Dali, bukong ko ninyo ng misa. Ini siya? Idaan malagi ni Cheryl. Asa mo ko na Cheryl? Cheryl, puno ko ni Oy. Baga lang ako. Ako ko lang. Ana, adi ayo eh. Lugarin lang sana dyan. Kato lang yung lugarin. Kabara dito ka balik. Yung may number. Yun, sinasabi ninyo. Ay, sige lang ba? Unya na lang. Bana lang Sinasabi ninyo. Ha? Kumaga ko ninyo dito. Yun, sinasabi ninyo. Kausan. Yun, sinasabi ninyo. Tulo ka kanon, te. Sa to, nariputin ito. Tulo ka kanon. Bayad. Oo, nariputin Tulo ito. ka kanon. Tulo ka kanon. Tulo ka tubig. Tulo ka tubig. Sa isla. Butas. Saan ba? Ma'am, nakay cheese diha, ma'am? Ano nyo naman sa store mo? 40, 50, Sato, 60. rito, tinit, opera, butas, salbang. Pero pwede dati. Ha? Ano nyo mga sa store mo? Tipay. Kasala na sagni? O gusto lang yun ninyo sa inyo ilang balay? Ha? Kasala na sa inyo? Unya, ngano nga naman mo sa iyong lawas? Ha? Usap yung gibuhatan eh? Ha? Istor mo ninyo? Ha? Tubag ako ninyo? Tubag ako ninyo? Pila mo dire? Pila mo dire? Sato, Arifo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami! Sutur! Arifo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami! Sige, sige. Oh. Sator, Arifo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami! Sige. Ha? Oh. Aman. Punungan ninyo, dili. Punungan ninyo, dili. Ako tidak sa Ano man? Hindi ka na malaglang mo eh. Hindi mo ninyo. Kabaan di ako sa Punungan ninyo, dili. Matsyunta mo. Sator, Arifo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Punungan ninyo, dili. Amay toothpick. Ano na ako ato? Punungan ninyo? Ha? Punungan? Misa. Tagtanga to lang. Tagtanga. Gamitan ng mga kamot. Gamitan ng mga kamot. Ito nga ang kanon. Tagtanga! Sator, Arifo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Ano ni katito? Tagtanga na tanan. Pila mo. Bog. Nasaan mo yung balay? Asa din ka? Ha? Kaya mo magpuyo sa ilang balay? Dagan mo? Pila man mo kabog? Usa? Dua? Tulo? Taro nga. Tulo? Taro nga. Taro nga. Taro nga. Taro nga. Taro nga. Wala. Pila mo kabog? Wala pa day. Nagluto. Pila mo kabog? Ha? Ha? Usa? Usa mga babae lalaki?
Lalaki! Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Salvami! Musokol ka? Ha? Musokol ka? Musokol ka? Pusgan ka? Sige. Ha? Pusgan ka? Ha? Pusgan ka kayo, ha? Oh, sige. Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Salvami! Oh. Tagtanga na! Ano nito ka masikitan? Kapatyon ka ka? Tagtanga! Tagtanga! Tagtanga tanan ni mong gibutang! Tagtanga! Tagtanga! Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Adunadam! Rio sa ugat tayo sa sak! Riskristom diyo mindiyo mo mabiyaman gusti! Saltutura na tranggula sa labit! Tagtanga na! Tagtanga! Lokon man nimong Diyos man! Oh! Ikaw! Oh! Ha? Ha? Sama, musukol ka? Musukol ka? Musukol ka? Muhawag ka sa tambalay, dili! Muhawag ka, dili! Puskan ka, ha? Okay. Muhawag ka, dili! Muhawag ka, dili! Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Salvami! Okay. Oh, hawak ka dili. Muhawak ka dili. Muhawak ka? Muhawak ka dili. Hawak ka ba dili? Ha? Tagtanga na, mag-antis na kabulian. Pagtanga na dalan. Imong gibutang dia. Pagtanga. Pagtanga na. Paano, nagkagusto ka ni? Ha? Nagkagusto ka? Ha? Nagkagusto ka? Asawahon nini mo? Ha? Tagtanga na tanan, imong gipamutang niya. Tagtanga! Tagtanga! Kita ko na. Pati sa iyang pagkababayi. Tagtanga! Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Salvami! Tagtanga na, tagtanga! Tagtanga! Huguta tanan! Huguta tanan! Huguta! Oh! Huguta! Huguta! Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Salvami! Huguta! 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 Huguta tanan! Muhawag ka dili! Ha? Muhawag ka dili! Di ka na mag-disturbo! Masamang ka? Sa dagat, sa tobe, sa kahoy! Masamang ka? Sa dagat, sa kahoy! Sa kahoy! Ha? Oh, dungga pa. Dungga pa! Dungga pa siya. Dungga pa. Sige. Sige. Sukol. Sukol. Ayaw ka adlaw. Sige. Sige. Dungga pa na. Ano? Sige. Dungga pa. Dungga pa. Kanin. Dua. Sige. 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 Sator. Aripo. Tinit. Sige. Napa? Napa? Sabi? Ha? Sige. Dungga pa na. Sige. Sugla. Sukul, sukul. Pawa, pawa. Sige. Sige, isa, sitas, sitas. Tas. Sige, tas. Oh. Sige. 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 Dua, gani, gani, dua. Sige. Sige. Naigo? Naigo? Ay nagawas. Gawas akong kinabuhi. Na. Sige. Gawas akong kinabuhi. Sige. Sige. Sukli. Sator, Alipo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Sige, dua, dua. Sige, sige. Itutok, itutok, itutok. Sige. Napa? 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 Napa siya? Napa? Wala na? Napa? Napa? Napa siya? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Muhawag ka dili. Muhawag ka dili. Muhawag ka dili. Patyon ka. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Muhawag ka dili. Muhawag ka dili. Ha? Ha? Muhawag ka dili. Oh, hawa na dia.
Awa na. Nagadugo pa ko lang, pero wala. Kaduha na kita magsugat na. Ha? Sa advice ka? Oh, pareho ta Ano mo sulod man ka sa ilang balay? Ha? Paano mo sulod ka man sa ilang balay? Nanaan naman sila nagpuyo? Ha? Sultay ko. Nga naman? Nga naman? Di ka? Enggak. Ayun enggak. Ano mo sulod man ka pa? Ha? Ayo. Ha? Sabat sila? Sabat siya? Ako. Nanog, sabaan man ka. Di ka upahawa di ha? Ha? Di ta kabuhian. Islam. Muhawa ka dili. Muhawa ka dili. Muhawa ka dili. Muhawa. Unya. Unya. Karon. Ngano na pa man di ka na mo balik. Sama patyot ka dili. Patyot ka dili. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Patyot ka dili. Ha? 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 Usab ka pa? Ha? Usab may mong gibutang sa iyang pagkatao. Ha? Ha? Sakit, gitangtang mo na? Gitangtang mo na? Ha? Usab ang kahari? Dili? Ano naman kasi malay, nasuya ka o naibog? Sulti ko! Naibog? Sawaw ni mo? Ha? Sawaw ni mo, dili? Ha? Oh. Palayo ka dili? Mupalayo ka dili? Kus ka! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Oh. Ha? Ha? Gusto na? Ha? Gusto na? Lauso naman lang. Madlok sa ngawong? Sa mayang ngawong, demonyo? Sa mayang ngawong, hinday? Demonyo? Sa iyang ngawong? Demonyo? Ha? Demonyo? Oh, walang ma'am. Ha? May sungay? May pansit? May sungay? Walay sungay? Engkanto? Ito, magka. Ha? Ang pasa ng kuan. Ang pasa ng Bertudis. Kani-kani oh. Ang pasa. Ika! Ha? Makigasawa ni mo? Ha? O, di taga buhian ron. Patyon ta ka, ha? Sige. Muhawa ka dili. Muhawa ka dili. Sa ngalan ni mong ingkang tuwa ka. Sa ngalan sa ingin mo. Ha? O sa ngalan ni mo. Ha? O sa ngalan ni mo. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Ha? Muhawa ka? Muhawa ka dili? Muhawa ka dili? Muhawa ka? Sa ngalan ni mo. O sa ngalan ni mo? Sa kabuhian. Sa ngalan ni mo. O sa ngalan ni mo. O sa ngalan ni mo. O sa ngalan ni mo. Sige. Sa ngalan ni mo. Ma'am, ano siya ato inyo? Wala pa siya? Wala na? Sunod. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salva, Sator, Aripo, Tinit, Opera,
Putas. Sandal. Alay ganto pangayog sa ilo. Amaan sa ilo. Hindi na ko masulod aning gawas ha. Promise na. 150. Amen. Amen. Salamat sa paghimo nimo kanang instrumento. Aron makapawas sa kani akong salamatan pinagi sa imong buntungan kasi nga nag-ulaw dugo alang kanamo. Amen. Amen. Baboy ni si ate.